Hello guys, part 2 din sa Dollhouse ni Karakit guys, no, tanawa si Karakit guys. Pero guys, at this time guys, ako ang itudlo sa inyo ha guys. Let's talk about miniature. Okay, miniature guys. Itudlo na ko sa inyo ha guys kung unsa na siya sa Italian. Okay guys, since we're talking about miniature, ang miniature in Italian guys is miniatura. Miniatura. Mao na siya guys ha, miniature miniatura. Hari guys, nakita man ninyo nga daghan kay mga miniature dolls guys, no, mga miniature dolls. Ato pa nang ikuan ron guys, i-translate na og Italian kung unsa na siya ang miniature doll. Of course, ako pong itudlo sa inyo guys, no, ang dollhouse kung unsa na siya sa Italian, ang dollhouse guys. Ako nang i-translate karon og Italian. Miniature siso, kung usay makita na to guys diri sulod sa Dollhouse si Karakit. Ara guys, miniature table, miniature chairs, kana guys, dara, miniature ref, dara guys, miniature doll. Iyang ipakita ni Karakit. Kana tanan nga gimension ako guys, atuan nang i-translate karon og Italian. Ari guys, example ari pagyud guys, miniature toilet. Atuan nang i-translate og Italian karon guys, no? Ako pang gipakita gid guys. Ari guys, si snowman guys, miniature snowman. Miniature dog ato po na i-translate karon og Italian guys. Ari before na to i-translate og Italian ang ako magipang-mention gay na ako sa ipakita ninyo ang gwapa kaayo nga Dollhouse ni Karakit nga kuan gid guys, kanang murag madani jud ko og kanang makidula jud ko ni Karakit guys. Nagdula na gid mi ni Karakit guys, no, pero wala lang ko nag-video guys kay ganahan jud ko guys, murag lami kay balik pagkabata guys nga kanang imong kadula guys imo nang anak. Ari nakita gid nato no nga nag-enjoy gid siya sa iyahang Dollhouse maski siya ra ang nagdula. Usahay guys, maabot na iyang kasi magdula na sila. Usahay kami ang magdula gyud mismo guys, galing kay wala jud ko katik og video. Na guys, ito na ipagdugayon guys, no, ang pag-translate nato sa atong mga miniature guys nga atong magipang-mention og gaina ato na i-translate. Let's go. Okay guys, unahon na to pag-translate ang miniature dolls. Miniature dolls in Italian is bambole in miniatura. Bambole in miniatura. Okay, mao to siya guys ang Italian. Okay guys, next is a dollhouse. Okay, dollhouse of course, no. Kay dollhouse man na guys. Ang dollhouse in Italian is Casa delle Bambole. Casa delle Bambole. Okay guys, next ang miniature seso, no? Miniature seso in Italian, altalena in miniatura. Altalena in miniatura. Okay, mato siya guys. And then ang miniature table in Italian is tavolo in miniatura. Tavolo in miniatura. Okay guys, next miniature chairs. Okay, miniature chairs in Italian is sedie in miniatura. Sedie in miniatura. Okay, mo to siya guys. Then ang miniature refrigerator in Italian is frigorifero in miniatura. Frigorifero in miniatura. Okay guys, next miniature toilet. Miniature toilet in Italian is toilet in miniatura. Toilet in miniatura. Okay guys, ang dog miniature in Italian is miniatura del cane. Miniatura del cane. Okay guys, mo ni siyang pinaka-last guys, kay lisod kay litokon guys, ang snowman miniature. Ang snowman miniature in Italian guys is miniatura del pupazzo di neve. Miniatura del pupazzo di neve. Okay guys, maora to siya tanan guys, no, ang ato magipang mention guys, ang gitranslate tog Italian. Thank you for watching.